Gipatawag na sa Talisay City Police ang mga batanon nga nagrambol nga nakahatag og kasamok sa mga mulupyo sa Barangay Dumlog. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sa miaging Biyernes, natugaw ang paghinanok sa mga mulupyo sa Danburgo sa Barangay Dumlog tungod sa mga batanon nga naglinabayay sa mga botilya alas 3 sa kadlawon. Sa miaging Lunes, tailhan na sa Talisay City Police ang 11 ka mga batanon nga nalambigit sa rambol nga taga Barangay Dumlog ug Barangay Poblasyon. Nagidad sila gikan sa 11 ngadto sa 16 anyos. Gipaoban sa kabatanunan ng ilang mga ginikanan ug guardian sa pag-adto sa police station alang sa profiling nga gihimo sa kapulisan sa nasakpang mga batanon. Ato aning na-rescue ug ato ang gi-invite og meeting kuyog sa mga ginikanan o mga barangay officials ug atong nibaw-an nga kining mga bataa ang kasagaran ani is walay guardian nga naa magsunod gyud sa ilang balay. Mitambong usab ang mga opisyal sa barangay sa Dumlog ug Poblasyon, sa Tigom ug ang chairman sa Peace and Order sa konseho sa Dakbayan. Aron kalikayan nga mahimo pag-usab ang rambol mupasiugda og diversion program karong gabi ang Talisay City Police alang sa mga batanon. Umulon sila ngadto sa usa ka grupo nga tagon unya og Talisay City Youth Defender. Ang atong diversion naa ang ginikanan, apil ang ginikanan nato sa programa kay ilahang apil gid sila dapat sa kani nga program kay sila ang naidakong responsibilidad para ani ilang mga bata. Naatay mga nakahanay na nga mga program of instructions, mga activities para aning mga bata ug naa sa tay mga lecture seminar para aning mga ginikanan. Minaw lang sa inyo kung unsay masupport lang nato. Ang uban gud na kuan naman sa atong youth homes. Ang nabukan ako ang grupo katong leader sa Kalmados tuwa na sa youth homes. Nya murag nakastorya to nako ang God Focal sa Dumlog nga murag stay siya dito pinakataas 6 months. Gipalista dito ang tanang membro gyud bisag katong wala ma-involve sa rambol. Padayon pa sa pagpanglista ang kapulisan sa mga batanon nga sakop sa mga nagkadiyang gang aron mahunong na ang gang war. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.